Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maadjong gabi ug maadjong buntag, maadjong udto ug maadjong hapon kaninyo mga igsuon ko diha ni Kristo. Aniya na sab ako karon aron pag padayag na pod sa mga pulong sa Ginoo para kaninyong tanan. Apan sa dili pa husang sugdan sa humbo nga pagampo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan nga labing balaan sa tanan Ginoo, mapasalamaton ako kanimo nga ikaw naghatag kanang kabaskog sa lawas. Ginoo, salamat sa mga grasya nga akong nadawat Ginoo. Sana pasalamat ug nagadayeg ako kanimo Ginoo. Tabangi po ko Ginoo nga imong pulong nga akong pagabat-baton karon para sa mga kaigsuonan nga kuwang pagkahibaw nga unta imo kung tabangan Ginoo, ihatag na ako Ginoong kaalam katakos pagbatbat sa mga pulong ug tabang ipod Ginoo ang mga kaigsuonan nga mamati nga unta makapudyo kini silang kasing-kasing ug unahuna aron makayusa kaming tanan pagpalagad diha kanimo. Basta kining tanan akong gipangadyo ug pasalamatan pinaagi lamang sa imong anak kabuhig hari anton sa kanturan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, usbon na ho, madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon, kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Kristo. Agahong tema karon may tungod ining atong pagpanulti. Nga maoy ako karon paghisgutan nga ang ato bang mga pulong nga kana bang mahisubay kanunay sa kabut-on sa Ginoo. Kay atong ipunting ang atong hunahuna sa atong panahon karon diin makatapok-tapok ang malaghang mga tao manggula na ng mga pulong nga mga laway. Ug bisan gani sa balaang kasulatan ang Ginoo nagadili gadud sa mga pulong nga mga binuang man ang mga laway sa atong panahon karon ato makita nga kasagaran karon mga na nga ni mga bata madyo na madyo namang malikas. Maunay ang adyan nato bantajan aron kita makabantay niini. O wa ta kahibaw di ayo wa tay pagpagbana sa pulong sa Ginoo, wa tay pagbasa, di ta magwasa. Di ta kahibaw nga kanang ato mga pulong nga gipanulti kuan na din na kanang supak na sa kabut-on sa Ginoo. Diri sa kuan kanang Leviticus kapitulo 20 bersikulo 9 nga nagaingon mga ni diri sa basahon sa Leviticus 20 kapitulo 20 bersikulo 9 nga giskutan diri nga nagaingon nga ang magtunglo sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patjon. Dito sa balaod sa Israel kung ang magtunglo sa ilang amahan o sa inahan katong nagtunglo katong anak patjon gadto na matud pa dinhi sa balang kasulatan. Namaunay ang adya nato pamalandungan nga sa atong panahon karon adunay mga ginikanan ug anak pud manggiaway mangguwa na ng mga pulong nga mga lingilan. Pero unsay giingon diri nga ang magtunglo sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patjon siya. Maunay giingon sa Ginoo. Pero sa unsa man diha sa unsa mga joy ang adya nato nga buhaton nga aron ta makabantay niini. Mao na nga kita magtuki ito ta sa balaang kasulatan. Kay kanang pagpamalikas sala kana. Sala kana unja kanang pagpamalikas. Unja labi nagnaay mga bata nga gagmay pag upang nagtuon o magsige nga ikaw pamalikas sigig panungo hantod pud kana ang imong mga anak makakaton pud. Matakdan po sa imong pagkahinunguhan pa imong pagkahimalikas. Asa man nato na mabasa nga kanang pagpamalikas sala. Mabasa nato kana sa Sirak kapitulo 23 bersikulo 13 nga nagaingon dito. Ayaw paanad pagsulti og mga balikas o kupanamas-tamas og sala kini. Sirak 23:13. Unsa bantajanan ay nato mga igsuon ko diha ni Kristo kay kining ato mga
pulong na ang ganitay ikaistorya manggula na ng mga dili madyo, mga laway, mga pulong nga naisupak kanunay sa kabuton sa Ginoo. Kay ug dili ta magbantay nini, matod pa sa Sirak kapitulo 23 gyapon bersikulo 15 nga nagaingon nga kun dili ka makapukuan pugong sa ipagsultig mga dautan, dili ka gadto makahunong sa tibuok mong kinabuhi. Unsa di ay kun dili deta makapugong sa sinultihan natong mga dautan, dili gadto deta makapugong sa antod sa tibuok natong kinabuhi. Mo na ibantayan nato nga dili nato paamhan kana mga pulong nga mga ngilad, kana mga balikas, mga tungo. Mao naman ang balikas ug tungo. Mao na iya nga dyan nato pamalandungan kung kita magkinabuhi kita udon sa kabuton sa Ginoo, kay supak man ang kabuton sa Ginoo. Unsa naapatay mga teksto nga mga basa nato nga diri sa kuan Episo, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Episo 4:4 tudling 29. Matud pa ni San Pablo, ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong. Daotang mga pulong kanang mo kuanta, magbugal-bugal ta sa atong sikataw. Sala ka na. Kanang magtamay ta. Sala ka na. Mabasa na to kana sa Proverbio o Panultihon kapitulo 14 bersikulo 21 nga binuang ang pagtamay ug kanang mga bugal-bugal. Panultihon kapitulo 14 bersikulo 21. Unsa may giingon pangani dire sulat ni San Pablo ngadto sa taga Episo 5 tudling 4 nga nagaingon, ayaw kamo paggamit sa mga pulong malaway ug hugawng tiaw. Unsa di ay namatod pa ni San Pablo, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga laway ug hugaw nga tiaw. Nakasagaran man na atong mabati karon kana nganing mga guwang-guwang na pastilan Ginoo ko kanang baba nga mura po dati ag nang kuan kana na ang mura po dali ra kadyo makalitok sa mga pulong nga mga ngilan. Mao na diha nga dyan nato bantayan mga isaon ko diha ni Kristo nga si San Pablo nagasulti nga ayaw kamo paggamit sa mga pulong malaway og hugaw nga tiaw. Episo kapitulo 5 bersikulo 4. Unsa ang sa pagbuhat ra ba sa Ginoo sa tao? Unsa may giingon sa Ginoo? Isaias 43:7 nga nagaingon, sila ang akong katawhan, ako akong giumol aron pagdayeg sa akong himaya. Isaias 40 nabasa nato kana sa Isaias. Mauna diha mga isuon ko diha ni Kristo nga takos na tong likadyan sa ating atong mga pulong nga manggula ning atong bakba nga dili na unta kini makakasupakan sa Ginoo. Kay mao man gadunay kuan sa Ginoo nga magsulti ang atong mga pulong kinahanglan nga kana ang dili ta magsulti mga laway, mga pulong. Atong ipahiudyon kanunay sa iyang kabuton ang atong mga pulong. Dili kita magpataka og jamuak. Atong ipasubay diha sa kabuton sa Ginoo. Sa Isaias 43 tudling 7 nga sila ang akong katawhan, ang ingon ang Ginoo. Sila ang akong katawhan, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. Tudling 21. Ang akong katawhan nga akong giumol alang aron ako daygo nila. Isaias 43:21. Ang akong katawhan nga akong giumol alang aron daygo nila ako. Nas kumusta naman sa atong mga bakba karon? Nga sa atong panahon karon imbes magadayeg sa Ginoo kana na mahinom mga ngilad, mga pulong, mga tungo naman, mga balikas, uban pa mga jama-jama, mga laway, mga pulong nga nahiladyo ngadto sa nisupak sa kabuton sa Ginoo. Kay matud ba sa Revelasyon kung gipadayag kapitulo 21
bersikulo 8 nga ang malawayon dili makasulod saging harian sa langit. Ambot itambog nga yung gibot pasabot nga itambog ngadto sa linaw nga kalayo ug kining linaw mao ang ikaduhang kamatayon. Mao na gisgutan diha ni San Juan. May kanang revelasyon si San Juan may nagasulat na. Di apod sa kuan giingon diri sa Episo kapitulo 5 bersikulo 10 nga nagaingon nga nanggiingon nga kanana ang paningkamuti nga mahimuot kaninyo ang Dios. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Dios. Episo kapitulo 5 bersikulo 10. Napay giingon din ni San Pablo, busa pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante. Sa ato pa di ay pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante. Mao na bantaja na to. Sa may tabo ng ignorante, marang magpataka na lamang jamuha. Unsa na pagatoy teksto na tumabasa sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 26 nga nagaingon Santiago, kung may nagtuo nga siya reliyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan o naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Unsa di ay nga kanang bisan pa nga ni og tan-awon sa tawo nga reliyoso pero wa naman gihapoy kapuslanan ang atong pagkareliyoso kun ang atong mga baba wahay pagpugong. Dili na to pugnan ang atong isulti nga magpataka laman tag muat nga di ay nahisupak na kana sa kabuton sa Ginoo. Mao na giingon ni Santiago nga kung Santiago 1:26, kung may nagtuo nga siya reliyoso apan wala magpugong siyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Sa dagil sama ra nga gilimbungan nato ang atong kaugalingon. Unsa wa na to puy ang mga mensahe sa Ginoo. Kay unsa may giingon sa Ginoo nga das ubang bahin sa kalusulatan nga bulahan kadtong nagatuman sa iyang kaubuton. Mo na takos na to kamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo. Nga kining atong bagibuhatan sa Ginoo aron pagdayeg ni Diya. Pero ang atong mga pulong na kana na mahino mga ngilad nga atong mga sinultihan. Dili naman nga to sa pagdayeg sa Ginoo kun dili ang gipuli kana na mahino mga tungo. Mao nay kasagaran sa atong panahon karon, mga bata pamaadyo na mga nungo. Tungod kay makita po sila sa kanang uban nga yanuhon laman nila mga tungo. Di siyempre po matakdan po to. Matakdan po kay matud man sa usa ka istorya nga kanang tawo nga manamaligjag isda. Matakdan po na hiya manimaho pong isda. Maura po na diha ang mga daotang mga pulong kusog ko na butakon. Kusog ka na mo epekto. Nga wa laman nato ing hibaw kun wa tay pagtuki nga di ay nahiladyo na ta sa Ginoo. Kay kasagaran ra ba kadto nato no. Kanang gidili mo ay pinakalami nato. Karan anha na magtapok-tapok na pastilan murag di natakapugong sa atong baba. Moapil na laman tag sambat ang mga istorya nga mga way hinungdan nga mo day nakahipaladyo na to sa Ginoo. Mao na dihay ang adya nato pamalandungan. Amen. Nga unta sa kanunay ang Ginoo atong hunahunaon. Ubanan nato sa pag-ampo. Mao gud na importante nato. Kay ug ato gud po nang wa po tay tabang ang Ginoo nato, wa po tay mahimo di po ta katuman sa iyang mga sugo busa. Ang ato mga pag-ampo nga unta makatuman kita sa iyang mga sugo ug atagan kita kanunay kadasig sa pag-alagad ni Diya. Mao gud na importante mga igsoon ko diha ni Kristo. Amen nga kining mga pulong nga inyong nadungog karon manghinaot unta ko nga sa kanunay inyo kining mapuy-an sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kay matud pa sa usa ka istorya nga ang tawo nga magantos masantos apan ang dili makaantos mamutos. Maura na diha mga isuon ko diha ni Kristo. Kung kita mga lagad sa Ginoo ato na nang likadan ang mga buhat nga dili maadyo.
nga mao'y hinungdan nga kita nahiladyo na di sa Ginoo, labi na kung kita wa tay pagpakabana sa iyang mga mensahe, sa iyang mga tawag para kanato. Mo na itakos na itong pamalandong samtang kita may kinabuhi pa. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mong Amahan nga labing balaan sa tanan, Lord. Salamat Ginoo nga sa ipila ka gutlo nga nakabatbat ako sa mga pulong nga ang mga pulong nga akong gikapaambit nga para pod ang mga kisuunan nga kuwang pa po kahibaw nga unta ilang kiling kalikadyan ka ng mga ngilan mga pulong aron magkinabuhi kami udon sa imong kabuton. Kini imong gipangadyo pinagi lamang sa bugtong anak nga buhig hari antud sa kantor sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.